Lanay kumilo ni guys na guys. Dapo agi dapat jibar ya. Buko guys, naman ako yung kapuyo na din guys, mga awang dako na din, ganit kasag. Arang kadake cha. Sana all. Arang lamian nig mahinog. Good afternoon guys. So ako na pod niya, welcome sa akong vlog. Anja karon tayo guys is as you can see, halam ining itom lagi ko na guys. Andiyan naman tayo. Anja karon tayo guys is nakuna ko nga magkuanta mga sayangan dani. Karon ay katubit atong gilaagan sa una nga kag atos baybayon mo humol ako to karon guys kay murag mingaw na bugog dagat. Nagdakog karon ay kuan guys karon ay bitaw antipara kang ading man guys gibilin na ba natos bay guys bawo mampun kami tama. Tabok sa ta guys kaya nako ipakita ninyo. San awal na magilang tundan arang kadake cha. Sana all. Arang lamian nig mahinog. Anja kuande pud ni si guys tsunami nga tsunami prone area ni si guys ki adto kay na may kuan bitaw guys karon na sa inganda na dagat adto ag dagananan kay pasakaan man adto pasakaan mong mao na dig agianan guys. Adung sa baybayon sa dagat. Lami ag view guys oh. Lasang ag kilid bitaw. Ha? Tanaw guys, arang gupuha ka jud purma guys. Lami tan-awon ilang labat bitaw gibutang. Ay dag pasul guys ha. Lagir. Shout out. Char. Lag guys, sar labi aka jug view guys tanawan ninyo. Sa mga lubi. Ito unahan. Laju pa ni guys. Laju pagbaktason. Lami ag hangin guys. Di manok. Hello. Lanay kumilo ni guys na guys. Dapo agi dapat jibar ya. Oh nice ag ijang dam guys tanaw guys. Wala nag mga kinasun. Na guys, ara cute ka Dubai guys. Rindut ta simple ra ka adun ah. Rindut ang kaya guys na. Dagatan ko ra to guys sa ito. Sa dagat na to guys. Anta guys kay nang gilig ko ang dagat guys na kuan siya kanang lubog-lubog bitaw kay anang kuan bitaw bawd bitaw ni guys hanginon pod maong ag dagat ni na lubog dagko ka jug bawd guys arang sigag hangin ah. Guys. Lagbawd guys, ana marang dagko ah. Hala gatuwang-tuwang. Hala. Tapos sila guys to mga kauban. Mga kauban sila guys. Lagbawd. Hala nagbangka-bangka man ko guys na guys. Hala. Okay ra sila guys kay nakahukot. Na nakahukot man si Daras na murag nakahukot guys. Hala. Ala kakinsa maning hinubuan. Agoy ag bisik. Ala kinsa man hinubuan na Ginoo. Kinsa na wala kinbua char.
Hala dapi pangkuan. Ay para din istiil ikuyawang media sa guys. Ha? Al. Ang dagdag din sa guys. Arang ano ba na? Allah. Dara ka tuwang-tuwang, dara ka. Arang ano ni Jagis Allah ka dara ka. Allah. Aran. Kato guys ta sa Mal Island guys, mana magatuan sa una. Hello, korongkon. Kausog-usog mo siya guys. Hello, hello, hello. Atay. Barog ta, barog. Barog. Hala. Uy. Lagi, hala. Tubig. Hala. Nagsuya mo din siya guys. Okay. Dito terus bangka. Dito sa bangka. Ambak kayo ito ha? Allah. Nag-asa ka? Ha? Mabait man mi. Lagi. Oy, di na to. Oh, mga bait mo. Saka ka? Ali. Da guys, ning uli na ko kay. Ited binaw na ko ng lispad daghang kuan nang ngitom na po ko guys na andi kan nabanta dyan. Nan dagom na pod kina napoy taligsik.